Kapin 20 ka magbanay ang mihikling sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City tungod sa pagbaha. Nanawagan sila karon sa gobyerno og tarong nga relocation site kay matag grabe ang kakusog sa ulan. Lampas tao gayud daw ang pagbaha sa ilang lugar. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Igo na lang sa paghila kining si Lorilyn Palanga, dihang gihinumdum niini ang kalisod nga kahimtang dihang kalit nga misaka ang tubig baha sa ilang lugar sa Zone 1 Lower Dulawon, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 3 sa hapon niadtong adlang Biyernes, sumala ni Lorilyn nga paspas ang pagsaka sa tubig baha. Epekto sa kusog nga bundak sa ulan. Wala na kuno nila nasalbar pa ang ilang mga gamit tungod gisiguro na lang nila ang ilang kaugalingon. Di na naman makaya ang kuan ga ako ra ba yung magkuan sa amo. Mamaligya pa mi og mangga dito sa Divisoria. Dili na ako mabilin akong mga anak kay tungod aning kuan. Magbaha og kalit among puyanan. Tuig 2012, dihang gidunar matud pa sa usa ka pastor ang Maong Luna isip relocation site sa mga naapektuhan sa bagyong Sendong. Apan sumala ni Lorilyn, mas migrabe kuno ang ilang sitwasyon. Busa hangyo nila karon nga unta mahatagan sila og mas tarong nga relocation site. Lapas tao nga tubig baha, ingon ani na lang kanunay ang ginasagubang sa mga residente dinhi sa Zone 1, Lower Dulawon sa Barangay Lumbia, matag mukusog ang bundak sa ulan. Busa pang hinaot nila karon ngadto sa mga nangatundanan nga unta mahatagan og pansin ug solusyon ang ilang suliran nga mag-12 ka tuig na nila nga ginaatubang dinhi sa ilang lugar. Hinuon dali silang giatiman sa mga opisyales sa Barangay Lumbia ug gipanghatagan og family packs. Pipila sab ka mga pribadong individual ang nagpaabot sa ilang mga hinabang sa mga apektadong mga residente. Sa tala sa Barangay Lumbia BDRRMC, ala sa 23 ka mga magbanay o 83 ka mga individual ang apektado sa maong pagbaha. Kini nga lugar is basin ni siya, gianan ni siya mainstream sa ato ang mga tubig baha. Mo tong kakatingadan nato nganong na-approve kini nga relocation nga diin national way siya sa baha. Magpaygayon kuno ang konseho sa barangay og special session aron maisgutan ang pagplastar sa mga apektadong residente sa mas luwas nga lugar. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.